concern, ana nga prayers. Amen. Nga usa ka nga mo appeal ana nga kausa, ana nga pagbatik is to pray for the nation, is to pray for our neighboring houses, our loved ones, our families, to pray sa mga unbelievers. Now, hindi panahon na dili lalim ang kahintang ni Pedro. O sa gibuhat sa church, nag-ampo sila nga mainiton. Kita nangandoy tag milagro. Pero kung di ka magmainiton sa pag-ampo, you cannot expect for more miracles. You cannot expect for something miracles. Kinsa man ato day gusto milagro. Amen. Pero kung wala yung mainiton nga pag-ampo, ang timdim sing mahitabo, lahi na kainit. Kainit sa problema, kaluya, kainit sa waygana. Apektado ang ang lawas. But once mahuyang ang imong kalag, kay walay empowerment, walay refuel sa anointing, sa power sa Ginoo. Kaya maka-empower sa atong kalag is by means of prayer. Amen? Prayer, meditation, fasting. So kung walay refuel, walay empowerment, as usual lang, stagnant ka, muna outside ang atong pagpangalagad sa Ginoo. Mabati na ba yun na, sayang mo ito nga, wala ganagana lang. Wala di kadasi, wala kainit na kung mahimo, di, ang matag buluhaton, tiwaon mo kanunay. Kaya ano, maunay kinaiyas Ginoo mo na tinuha sa Holy Spirit. Nga naa ka kanunay sa involvement sa buluhaton sa Ginoo. So karon magkaigsunan ang church nagampo. Unlike ni Bernabe o ni Paul, sadya nga sila itabo nila, i-praise the Lord, kinagwali, kaya nagpagamit si Ginoo. Kung sa gibuhat ni Bernabe o ni Pablo, nag-worship sila, samtang gikulong. Unsa nga klase ng mga milagro? Kung dunay mainito nga pagampo, dunay gitawag makaigsunan o angelic visitation. Amen? Prayers that sending out angels. Ano ni nindot sa overnight? O sa usa ka kongregasyon, kung mag-iusa ka pagampo kanunay, na doon na tayo synchronize na pagbati. Same passion. Amen? Hindi usa na pagbati na to. Magtuo ko, tayo ugon doon sa Ginoong dapit. Amen? Even during the time ni Joshua, sa Wall of Jericho, nag-iusa man sila to, synchronize ang pagtawag. Pag-ingon sa ilang leader na dungan tagsyagit, naka-synchronize, naka-systematic ang ilang pagdaig, pag-ampo. Amen? Hiniusan yun. Pag-ingon yung musinggit na, musyagit na, ikapito ka, higayon, samtang nagtuyok sila sa Wall of Jericho. Meaning, amot pasabot niya, kita sa Ginoo ang atong dedication sa prayer, sa pagtuo. Ituo ta nga nay may tabok sa matag pag-ampo. Amen? O gikulap sa Ginoo ang mga wool. Gani matod sa ilang survey, sa ilang study, ang katong wool, dili basta-basta gubaon, gabi kabaga. Yan, dili basta-basta masakan, way makasulod, way makagawas. Pero by simply lang, by prayers and worship, ikulap sa Ginoo. Nagtuo ko nga anghel may nagbungkag atong mga wool. Amen. Amen. Kung na'y anghel mo bisita nimo, mo bisita sa imong panimalay, sa imong trabaho, sa imong sitwasyon, na ay buhaton ang Ginoo nga kahibulungan. Kahibulungan gyud man.